ng panahon, hinay-hinay ng nilabay. Ug ang mga anak ni dako nga wala na ko kabantay. Karon nasabtan ko ang tinuod nga bahan, di dili kwarta o dungog nga dalirang mawala diri. Ang mga katawag akos pa nag-uban na mo mao ang handumanan na akong dalhon hangtod sa katapusan. Worth it, radi ay